Posible nga karong Pitsa 25 niining bulana adunay bag-ong IPMR isip representante sa awanan sa konseyo ning Dakbayan sa Osamis kung ugaling walay mga kakulian sa gipahigayon nga selection process. Si Mayor Indy Wominal ang mihatag og kagawasan sa pagpili sa mga indigenous o iyang gisiguro nga dili mag-apil-apil ang LGU kung kinsa ang ilang ituboy nga mamahimong sunod nga IPMR. Asenso Ozamis, ato ang halangdong mayor, si Mayor Indy, ng congressman-elect na sa Asenso Pinoy Party List, iya gihuang kanang iya yung gi-make sure nga di pwede mag-apil-apil si LGU. Kaya ang part sa selection process, it should be only the subanon nga to ang mga tribal leaders ra gyud ang naay katungod ana nga mopili kung kinsa gyud ang ilahang ipagawa sa ilahang consensus kung kinsa gyud ang angayan nga molingkod isip konsehal nga nagrepresent sa IPMR. The LGU cannot intervene. We could only accept based sa ilahang proseso o we could only accept them through a certificate of accreditation nga ilaha puhong i-issue para among dawaton isip IPMR. Si Konsyal Dinky Suiso, Vice Chairman sa Committee on Indigenous sa Sangguniang Paglungsod. Kay numduman nga nabakante ang lingkuranan sa IPMR sa konseyo human natapos ang termino ni IPMR Relinda Bation halos usa na katuig ang gidugayon. Gidugang ni Suiso nga ilang nakita nga kinahanglan nga adunay IPMR sa atong syudad aron makatabang sa pagbantay sa ancestral domain nga gipanag-iya sa atong mga subanin. Alang sa DXDD Radio Campana, Radio sa Simbahan, W45 Dudong Bargamento, Danag sa Dakbayan.